Papamita, halaran ta ka sa kong balak. Daghan ko nakitaan papa sa pag-reels na daghang istorya sa mga content. May mga ideas na nga sarang ganahan ang akong mga kaseksi o ka-reels. Mahimuot ko sa uban ha. Nagsayaw-sayaw na sila. Cha-cha, rumba, bugi-bugi pa. Para lang masulod sa ilang content, papa. Makalingaw baya ning trabaho kay si mama og si nanay, tatay apil pa. Lulog lula ni intra na. Tungod sa imong Facebook Reels, Papa Mita.